Mga kaabay, kita may huhas. Wala ispat siya. Na mga kaabay na. What's up mga kabay? Welcome back sa among YouTube channel nga Native Buholanos. Og karon mga kabay kay milingaw karong gabi na nag-oras alas. Wala ko relo. Mano wig ba kay sunuban na po namo kay katong unang vlog na mag-adobo man. Ginataang palaka mga kabay. Ginataang palaka ano. So, Mana yung gamit? flashlight, marga po nda. Gamit may sapang. Sapang. Da ispat, Okay, siyempre. tataod na po ni mga ka-vlog mga kabay. Okay. Isuot na yun arong inyong profesional. Murag naapektuhan mis Bagjo Aris Bohol pero Bagjar na Pinoy ta. Mura kong mainit ba? Bagjar na para hubog mi. So, maaro to mga kabay. Tara. Sa uban ni me. Mga kabay, diyan namin sa area. Dire ta mga baki. Ya mga kabay, kay numdum mo una namong video dire pod ni mga baki. Part 2 ni mga kabay. Una gi-adobo namo karon ang mga kuan kanang tunukan, ginataang palaka. Tara mga kabay, mga na ta. Ito kayo mga kabay. Nara mga kaabay. Nara. Bullfrog ni. Wala kayo natapsingan ra. Ha? Dako mga kaabay na. Tusoko na nimo aron masis luhugan. Be. Ganina duha na. Ha? Oh. Mga kaabay. Kita kaabay ayan og dako ko no. Ateng tanaw og dako ba jud? Dako ba jud? Uy dako jud ay. Dako pa mga kaabay. Pero dako pa juga pahigog mo nimo. Di lagi may kuha unahan. Sama kabay. Lami kayo. Nagawag sa mga kabay. Ha? Kabay, rin ka. Sarap ni tingko. Mga kaabay, kita may huhas. Wala ispat siya. Na mga kaabay na. 2,000 years later. Mga kaabay, saktor siguro ni. Ya, dapat kaabay rayan. Saktor ni, halang-halangan ba? Lami ay higop sa baw kay pangpakuan, pangpasikret. Nataang palaka na sili badaghan kayo. Tara mga kabay, muli na ta. Tara, tara. 1 hour later. So mga kabay, niabot na ni. Hangata. Ya, hiluan na naman kay manang sinuban. Bupra abake. Ka. Halang-halang. Jangan tagalog sa halang-halang. Aw. Inanghang. Kabay, ito na iniluan. Una, bago. Pwede man yung magkahugod. Yan yung mga finger ba? Ang mga tiil. Finger ko na. English hubong ba siya mga kabay? Nga nung di finger. Finger na lang. Kuping? Rich.
footage. Nga nagtanggal na awan din niya kinang nag-abo. Expert na siya. Yan mga kabay. Ang tangan ni mo ang isang uniform kay retire naman eh. Ang tangan ni mo mga lamang loob kay hindi kasi pangaan na eh. Pero hinlo na yung mga kabay. Makatila mo ani mura po ni si Jag. Kuan og karning manok. Kabay, lodo mo tanaw lagi na pero nagmuluto na na. Gaway lagi ba. Hindi ako galing gilulog ko pero kani. Arang nami aja ni anang halangin mga kabay ba. Awaan dyan mga kabay, maglaway lagi mo. Sili daghan kayo. Sa man higop sa Balon. Nay uyab pisos Ginoo. Sara na lang kung may uyab. Hindi totoo yan. Yatay. Bola lang yan. Comment mo mga kabay o kung nga ni sinyo ha. Comment lang sa comment section mga kabay. Kani sa mga baki ni. Bawo sinyo ha kung nga anda ni. Ha? Ni dag kamang pamagari ako bra. Uy. 1 minute 37 seconds later. Mga pagluyan ni mama. Kawat. Miluya ang good. Silo ako maha. Kamay rabi to mama. Ha? Inggo na ni mga kabay. Balik na to. Hindi mailan ba? Mga kabay mang kagunas kabay Glendy. But pa. Oy but. Nas Di asang lubot. ang mimisa dito. But. Igo ra ning pilit na. Tu aja deh mga kabay. Wow. Murag half moon. Meraro, kudo. Tara. Biyahe na ta. Ngeng. Mga bobo! Walang hiya ka. Mga kabay, sa gabi puti ka sa kabay Glen. Oo. Wiring light. Piki na. Piki ring light. Na. Mga kabay, ganahan sa but. Mait eh. Ini jangan siguro tungkuan. Agwamang ka. Punggay. Palaban sa bangko mga kabay kay way height agbang kuan. Wa, Kudkuran. liwat na. Hindi ko kumag-drive. Ganahan ko ng drive. Pero duy. Ginagawa mo. Iya ba siyang drive mga kabay kijuk-kijuk man pod. Mga kabay. Ito na ang lutuan pero dara ka mo mga ingredients mga kabay na. Sili na. Saan mo sili ha? Kabuyo, audi day. At sal. Sili na kuan. Kani may sili na saya mga kabay hang na kayo. Daloy ay gani ada ang ikuha sa tinanam ni mama. Da ahos wami Bombay kay wami kapalit kaniha. Da sarado na magindahan. Da karipod. Ani kinudkod na lubi, ari may magkuhan gatas sa lubi, may sunod bari. Sa bakida mga kabay mo na. Karang nami agpa kabay, isa naman na. Wow. Sinaw pas imong paa iyo. Sa mga kabay ating una rin kuhan. Kaha siyempre. Kaha mga kabay para sa mga akala mo seryoso siya pero may kahalikan siyang iba.
Bis ato. Ano, nagtuon man siguro ka. Nagtuon ka. Eh. Kasi po na ni dadaan. Pagkapusan mga kabay, arong mawagin yung lansa ba? At pagkapusan una. Tangan natin asin kamay. Sa may pakabos niya. Asin, suka. Asin mga kabay, tangan. Mga kabay na tuba ni tuba. Ano siguro nagbukas balot. Lagi kuha dito. Pungutan. Tinlaw na hang kamot na kay. Nahugas ako. Sige. Ano ako? Katong gisabaw na ni mga kabay katong kuan gani na diga sa nang lubi. Mga kabay, at ang kuha na basta ba? Mga kabay na. Napay sabaw-sabaw ito rin ijabo kayo palabian at malakta na mga dugmok nga ng baki. Mga kabay ata ijabo ni. Siya yung paaputi ba? Kisig pa ah. Hindi ko. Kaso-aso ko mga kabay. Ang mo ko nimo. Dito ipadamplin yan mga kabay. Side na ito. Char. Diyan. Tanga dare. Balik na tayo ng mantika. Para sa mga taong Gamay na. mantikaan. Hindi mo kanya mag-ilo-ilo. Pag isara sa kwan, panakot ba? Aja pa baki Kung umot. mantika, gidalanan. Ikalat aron ni mo pilit. Ang kuhan mga kabay. Una ang kuhan. Luya. Ano man? Luya arong mumut ba mo kuhan din ang kuhan. Lasa. Mugraw na gamay at isunod ang bawang. Tagalog to. Oh, ahos di ay. Ahos. Sunod ng ahos mga kabay. Ano na pansin na mo tataran kay Needed Native na. na. daga nagagian na. Kalbaryo. Ang watag mo brown. Naghanang nagian ang among kaparan. Gikan pa nagidaro. Huwag manok, agarni mas. Agarni mga kabay sa anang kuhan baki. Murag manok. Magpaa. Mut na. Mukta. Ayan kapaw. Mga kabay, umagawan. Butang nga nagsili na. Nagsalita na. Kuhan nga ito ng last time mga kabay. Gamit kayo. Grabe kay nami agad mga kabay. Ya, kaning sili na hang. Unya na ni. Sang nami agad mga kabay. Mga beto na ikuha nagbaki. Tare. Baki na mga kabay. Kaduhaning kuhan. Kumot. Kumot. Kurang gata mga kabay. Wow! Gatas. Katas. Tangwatag mo kuhan. Bubukaw ba? Ano mo gawas ng oil sa kuhan sunod. Mga kabay, itong tanaw ng gawas na magmantika sa kuhan. Gata na, nagmantika na mga kabay. Di ko mo higop kap nga namituon mong sabal. Da, isunod nagsili mga kabay. Anong kuhan dito hang? Siling bisang busdak. Ay, sus, ginoo. Nga dyan ba? Susdong. Unang kumat. Yan na din ang hili ko. Kadugot-dugot na. Ay, Grabe na. parang manok ko. Sus, kung ginoo. Pa dyan mabungkag ang paa. Ikag-ikag din ang paa ha ba?
Lahat na makabay, asin na rin yung bitsin. May daghang kuha niya. Ang paraton arong Dagat dagat. nga bugas nga mais ani. Yang murag ikabuno ito. Bitsin makabay. Ajinomoto. Sponsor na ba naman? Ajinomoto. Shout out baka naman. Ang daghanon garong makatug sila, bubog. Agi Kasmoto. Excited na po. Ang kamay nagsuot siyang. Ya, mga ta. Luto na ni mga kamay, ha? Tanawa. Actually ko no ilong-ilong na. A few moments later. So mga kabay, Mga ta mga mga kamay. na ta. Mga nakakota. Murag bahaw man murag manok mga kamay nagbahaw simutala. Pas dito ni. Kami sa sabaw mga kabay. Kaya di bahaw. Ang lami ang mga kabay. Yes pa. Ines pa ah. Grabe ko rin mga kabay. Gahos. Ito ah. Oh no. Dingin niya. Kami bahaw sa bahaw. Mga to mga kabay. Dagang salamat sa inyong kanunay pagtanaw sa akong video. Luwiin na kadyo. Ako naman shout out. Shout out ko mga kabay, shout out ko ni 3G Gaming PH. I-follow yang mga live stream. Maraming salamat. Ako shout out dahil pugos. Bakit nga nakabuhi ganina? Minta managan ka. Sa mga to mga kabay. Dengan salamat. Palihog ko like, share, ug subscribe ya. Comment lang yung mga suggestion mga kabay. Mga to dengan salamat. God bless. God bless. Bye bye.